Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, aniha na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Ang masagana 150 o 200 sa Department of Agriculture mupauswag sa abot sa humay dito sa Siquijor. Ang maanindot nga isla sa Siquijor sumala pa, aduna lamang sumatotal 500 ka hektarya nga humaynan ug duol gatusan og 10,000 ka mga lumulupyo dugangan pa sa mga turista. Tungod niini, dako ang panginahanglan sa isla sa supply sa bugas. Apan sanglit kay sa kanunay ana may pamaagi ang tanan ug kini mao ang pagpalambo sa produksyon sa humay. Ang mga sikihudnong mag-uuma makaangkon sa dekalidad nga binhi sa humay subay sa masagana 150 ug 200 program ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga mauusab ang Secretary sa Department of Agriculture. Ang masagana 150 mao ang produksyon sa inbred rice, diin ang target nga ani niini kay gatusan og 50 ka kaban kada hektarya. Samtang ang masagana 200 mao ang produksyon sa hybrid rice, diin ang target nga ani niini kada hektarya kay 200 ka kaban. Karon ang ato ang Siquijor, alam mo kita sa mga 4 ngadto sa 5 tons per hectare nga abot sa atong rice. Maglisod pinagpakaon siya sa almost 110,000 nga population sa atong taga Siquijor. Nya dumagan pa na sa atong mga turista. Panghimusgan gyud nato nga mapakaon nato ni sila. Ang atong mga Siquijornon nga makatawhan lakip na ang mga dumuduong sa atong isla. Atangi ang paglusad sa Department of Agriculture sa ilang masagana program dinhi sa isla karong umalabot Nobyembre 2022. Alang sa Mayong Balita sa Siquijor, kini si Niña Rose Oxo. Ang FabLab Bohol nagtanyag karon og mga nagkadaiyang serbisyo kabahin sa pagpalambo sa mga negosyo. Ikaw ba may nahuna-hunaan nga himuon apan wala ka masayod unsaon ug unsay himan nga gamiton? Ayaw ka balaka kay niara dinhi ang Digital Fabrication Laboratory, lugar nga magtanyag og higayon aron ang imong gidamgo nga gamon patinuuron. Sa FabLab Bohol sa Bayso Tagbilaran, hatagan kas kahigayunan, tambagan, tun-an ugihan, aron ang imong mamugna ang imong nahuna-hunaan. Dinhi nahimutang ang tanan nimo nga gikinahanglan sa invention ug sa innovation. Niapo dinhi ang katakos, mga kahimanan ug digital technology nga kaabag sa imong paglampos. Natukod sa tinabangay sa DTI, Bohol Island State University, DOST ug sa JICA, ang FabLab Bohol sakop sa FabLab Asia Network nga nag-alayunay aron sa kasayuran, sistema ug teknolohiya magbayloay. It provides new technologies and exploring to design because in civil engineering we are into design man pod. Makatang tabang yun siya kay na iyang mga technologies kay advanced high-tech murag di mi maglisod og cut or sign. Kaya dinhi ang 3D printing, computerized numerical control milling, circuit production, laser precision milling, vinyl cutting, ug uban pang matang sa fabrication ug design nga imong gikinahanglan. Ang FabLab motabang sa mga startups, MSMEs, researchers ug niadtong gusto makabaton og bagong katakos sa natad sa teknolohiya pinaagi sa ilang workshops. Sa mga students nga na-thought nga mo design na silang mind nga dili nila mapagawas through expression or designing sa FabLab mo help sila mo understand sa imong thought mo sabot ilang himuon ang imong idea in reality. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ang Pag-ibig on Wheels mitanyag og mga serbisyo dito sa Negros Oriental. May bisita sa Bae City ang Pag-ibig Fund Dumaguete Branch kaniadtong October 20 ug 21 alang sa paghatod og serbisyo sa ilang mga miyembro dito pinaagi sa lingkod Pag-ibig on Wheels. Gamit ang usa ka truck na gihimo nga mobile office, midawat og aplikasyon alang sa mga loan, claim, membership and verification ang mga staff sa Pag-ibig. Ang among purpose ani is ma-reach out ang areas nga dili maabot sa Dumaguete branch. Kailayo kanang lagyo bitaw ka maggasto pa ta og pila. Apil sab sa mga serbisyong gihatag sa Pag-ibig on Wheels ang pag-enroll sa MP2 program ug pag-issue sa loyalty cards.
Pipila ka empleyado sa Bae City Hall ang nikuha sab sa ilahang loyalty cards. Dakong kalipay sa mga Pag-ibig members sa Dakbayan ang pagbisita sa Pag-ibig on Wheels sa ilang lugar. Sa inyong Ako sa kuan ko loan din ilahon dating sa IDs. Dili na may mag-adto pa og Dumaguete kay sa online pod wala pod na-cater. Happy kay na-cater ko ron din positive po na. So thank you sa Wells Pag-ibig Services. Unang giadto sa Pag-ibig Truck ang Bayawan City kundiin ubay-ubay na mga miyembro ang ilapog na serbisyohan didto. Human dinhi sa Bae City moadto sab ang Pag-ibig on Wheels Truck sa Gihulngan City ug Siquijor. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan. Ang Philippine Competition Commission o PCC maglusad og ilang satellite office sa Cebu. Mahimo na unyang mas dali ang pagtuon sa mga sugbuanon kabahin sa Philippine Competition Act, kini human ang Philippine Competition Commission kon PCC magtukod og satellite office sa Cebu. Tumong sa bag-ong satellite office nga paligunon ang advocacy activity sa PCC sa pagpanalipod sa kompetisyon sa merkado ug ingon man sa pag-edukar sa mga konsumidor ug negosyo bahin sa competition law. Matod ni PCC Executive Director Kenneth Tanate, ilang gipanglantawan nga magsugod sa pag-operate ang PCC Cebu Satellite Office karong umaabot nga Nobyembre 2022. In Cebu, hopefully, it will be operationalized by next month. No? As of now, ongoing yung procurement namin for the office space. And hopefully, we can award that procurement to a winning bidder by end of this month. And we can start our operation in November. Sa pagkakaron, adunay tulo ka lugar nga gipilian ang komisyon nga posibleng mahimutangan sa Cebu Satellite Office. Subay niini giawhag ni Tanate ang publiko nga bisitahon unya ang ilang Cebu Satellite Office sa higayon na kini kung mag-abli na. So yun lang ang siguro encourage ko lang kung nandito na kami, try to visit our office and our website, no, and learn about competition, no, because it's really important to learn the concept and principles of competition kasi kung hindi mo alam yon, even tayo mga consumers, hindi natin alam yung rights natin. Eh kung alam natin to, yung law and yung rights natin and yung principles of competition, kaya natin ilaban, no? Para sa dugang detalye, kabahin sa Philippine Competition Act, bisitahi ang website sa Philippine Competition Commission. Alang sa mayong balita sa Cebu, ako si Juju Impuerto. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Nya mga higala, 64 days na lang, Pasko na! Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.